Lain nag-lips buniso. Lain kayo mo ba kaya di ko nyo gipalitan og mancha. Ma, barang kayo nista ng di man lami. Lain kayo makaiubos. Ako nila palitig mancha. Pakita ko na akong lipstick nga na Basta nice. si Grace, wag ko palitig. Ma, ipakita sa ko lipstick nga nice. Masapag ka mo. Ano ko nyo palitig mancha? Yarap sa diri ba? Di isiya rin ni dala Si ani. Grace pud kay lagi kay Bobby siya mainom ko. Una mo kukuli. It's unfair. Ma! I thought you're still asleep because every time I go home, you're already asleep. You taught me I'm sleeping? Yeah. How did you taught? You taught me. Natukan. Kasi you taught me. Unsa dito pag istorya na ko di? I thought you already fall asleep. Kaya every time I went home, She's thinking that you're asleep already because you always go home earlier than us. Pang mga tarungan jud ka Grace. Bisan pag natulog ko Sakto Grace, kayo kung naguhuna ka na ko Grace, mo jud ko palitan balay isudan nimo sa refrigerator. batik It's na. the right of the rason. No, this is good only for consume for 2 hours. Did you know that? Sure? Yeah, after 2 Consume hours. na 2 hours. Tapos 1 hour pa ka magsakay sa bus. 1 hour na lang mo pa. Cancer day na. Dili man good siya ba? Immune sa air ka ng fresh. Tapos 1 hour pa ka sa bus. Not joke. Uy, tinuod Dapat man. inyo yung palitan. Naman ay nakalagay perminti jud sa kuwan gani sa short time na nakalagay perminti nga consume within 2 hours. Di common sense man ta Fresh. inyo kong palitan kay I am the mother. Huwag mo inom. Wa pa kay kong lipstick. Kaya na nilang mga o juice. Ano, Healthy inom pa na na lang. kay sa ani. Luyan ako tagaan mo juice pakita daw eh. No. Isa din ang juice de. Camila siguro. Namang hilabot mo ihatag niyo kasabaan mo lang na ako. Ikaw man akong inom, di kayo inom, di ka mo mag-away. Si mama na inom. Uy mabatasan mo ta. Ma'am, na ikaw, ka mo man. Inon man na mo, nagiuho mong Kaya kung kami mo inom, ani, di na sa musya ka, okay na, nagiinom din. Di siya niinom si mama. Nga namang hilabot mo. Nag-away bi mi anak. Di mo, anak mapukuti ni, anak mo gusto mamati kay ni, anak daw ginuot eh. Pag ka nang giuho, ang tao, painom daw. Ingon bitong Ginoo. Share Giuho your mo food. daw siya, share daw. If you are thirsty, drink. If there's someone thirsty, give a drink, di kami yung I'll give a drink. I'll give nag-change yung mind. Pero Uy, ano itong mga English di May kayo mga naman. batasan mga anakan. Maminaw ta mag-English ka no, kay marag layo kasi ka makakuha ni mo mga sagot. Mamatag itong engkanto ron. Ay, probo. Ako, ikaw rin. Uy, hilom kaya akong kinabuhi gari. Ako pa ganina isa. Yan, pangutan ako, nga ko palitin yung mancha. Siya may nibalit na nagitik sa mga kunya nga na mancha der. Eh, hindi ni mancha ma, baraton ron ni. Tanaw ko nuko. Chat Ochado ora. Gay, wagi ko nila palitian yun. Sila, she's Katag not juice, the diba? bye for me this one. Dara, imna na kay para mag-away mo ba? Ikaw po maino, imna tapos. May mga batasan mo. Hindi man iaw, matunguhan pa lang ko. May kanako na kong magkalibangan. May nga bugo na ikaw ang niinom. Sige lang, kiniinuman siya karon wala pa sa sigig. Ay, okay ra daw karon kay Wala nasudukan pa rin man siya daw sigig siya. ampo. Ingon siya. Oh, wala daw sa Di sigig. ko, di ko mainod. Bahala ka niya. Hindi ko mainod. Ayun pa lang ko nga, wait, salbahe sa saluna. Wala kay Mo ate. ni bahaw mao. Kari man ang bahaw, day. Dili kini ang bag-o kining bahaw. Hoy, si Ate Lorna nagbutang ani para kay Mila. Gis, ay patakag sulti, gis, kari ang bahaw, gis. Kari Wala ang ako bahaw. kini. Si Ate naglungag ani. Sure ka. Oh. Ibalik na ko. Kabastos ba? Okay ra lagi Wala na ko lipstick ingon. ma, tinawa ko lipstick gwapa kay ko. Tagay ko na, bi. Ano with the band? Di na yung palita. Di na Siya yung ko kayo. Ako nang lipstick na nagawa, no. Yo, ano po ko di ni mairis day. Pila ka oras. Tagay ko, bi. Di mairis. Mo ka ikaw ang panburikat iban. Tinawas mo ano. Tinawas siya. Ayo ra gina ipakita. Tinawa Batasan mga anak. Ate, gini, gini, gugay na ka nakita sa kamera, mura bukang kurog. Dagabaan lagi. Di siya matanggal. Sure ka. Hindi lagi siya matanggal. So, saan pa rin mo gano'n? Wa din niya kuwag tinai ang ilang isda.
Di siya matanggal lagi, ma'am. Tagay ko, be. Masyag ka Mariana lang. sa kambayas ganda. Kaatbang siyang vice ganda. Wagi ko nung tagay na. Baligya po lagi palit. Abog na na. Pila? Tagpay 5. Diin. Di nyo ipalit. Tira, isa mo daw, eh. Sure ka, wala ko ina lagi. Ina ko paliti ko, be. Bayaran ta ka. Ambi, be. Wala Balito na na yun. ugma dayon. Di pangan brand. MQ. Branches sa Pilipinas. Sikat siya sa Pilipinas, kaya di siya matanggal. MQ? Di siya matanggal ma. Dugay siya matanggal. Tsaka pwede nimo gamayon raw butang daghano depende sa imong color nga gusto mo gawas. So kung ari gusto kay ngon ani gusto po ka gamay ra. Laing ka ba ni sa wagi kong paliti po. Makasampo. Ang itsura. Karon pag kakaibaw magtampo agad karon pag kakaibaw. Atik lang na nimo ba nisa? Dada kay ngon ani kulay. Kababi ka sa kong mga paborito ba ya? Ginag-check mo ngayon ani kulay. Mura mo nagpukpok, ma. Saglag, murag pukpuk. Di pa ka na, murag Di mo kagnaw ko ko. depende mo sa magdalapot, grabe sa ka. Kita ka na ko, ngayon kay kumusunod kong mga guwap, mga dark. Dali agad kay pagbutang try sa imong labi. Sure? Toothbrush pud ha kay bong lang sa. Kaorti ba? Butangan nun ako nagpansit noon. Di siya matanggal lagi ma bisag isa ka adlaw, di siya madikit sa mas. Kaya mo bataba, huwag ko palitin mancha. Si Grace ra ka nagdala. Yung una makugulik niya. Bisan po ay mo istorya mo is common sense lang ba? I am your mother. Palit tayo sa ice cream pad. Palit dito mo ka paglakaw lang ibla. Halo. Gusto makakamoy yun. Kaya ikwartapan pala. Gusto Lakaw. ka Kuya, pag na ko ilan akong papalitog ice cream. Di, gusto makagbansya. Pala kung lakaw ka dito. Ikali palit tayo, nalakaw. Alam mo, kunti yan. Ikaw lakaw ha. Bala ka. Tininan ako pag mantinan na lang ani. Yung di, mo di pag imong giswag kumahal. Gusto ka milk tea. Tea og milk naman siguro gatas niya. Ang noon doon daw nga delivery Laing kay kayo mo. libre ra daw. Laing kayo mo tanan. Kinsa ingon? Libre ra. Ang noon food. Ang food Udiri ba? ko bi. Ay, oh. Please, udiri ko na bi. Nga mo. Juice. Imnon na, oh, di mo na, okay naman sa tinila. Di quick, barag, makaigit pa lang kuha na imnon. Oh my God, your ego is eating you. Yung ingon kagkanon ko, yung ingon milo kisay ga inom ano. Hindi na siya Ako. mangutana mo, anak ka Ah, magkamit bagay. eh. Ay nga, pangutana. Mo ingon pala yung balisa si mama, may kadaot. Huwag mo sa tinila. Batasan doon ko na paliti. O ingon jud po ikaw na inom. Mm. Palitin lang siya diha sa adnok pan. Unsay mo gusto? Bahala na lang magminga, mag-uhaw ko gris pa, kaysa naman Unsay mo gusto? Unsay mo gusto sa adnok? Adnok ra di pwede layo. O agnok. Na dito day katong ice Ikaw cream day day nga. kwarta pan papalit siya dito. Kwarta ni mo. Day tag city ingon na palit ba na gabi tag city darao na tug mangug ka. Lumitos. Ay laina ninyo, wa jud ko nila palitin. Unsay lumitos uy. Hoy murag kukukwako. Tarong nga sa pronounce unsa na. Murag kwako. Tarong nga sa Lain kinangaon dislog ice cream paliti to ani bi, o di mo. Kahapon raman to. na-expire. Nagabaan jud mo na ko do. Palit siya dito padkaw. Ang dani. Kwarta. Eh, Kwarta mo. Favorite na nila akong kutsado. Di kay tamis. Sakto Ngayon, lang. kuan man siya murag ties earring, ties standing. Okay raman sa. may bunso ba? Pahingi ako ng ano. Gusto ko yung tae ng kambling. Sabi niya kay Regine. Kaya may ice cream sa mga Magkano bangko po sa inyo ganisa? Pilipinas. Ay, nay ice cream ngayon anak dito. Anak no, 35. Gusto man to ni Regine. Palit sila. Naingon ani, ice cream siya Sunday. Tapos naingon anak, ingon na chay. Tita Regine, pahingi ako ng tae ng kambling. Bo, Miss Regine, gingnan niya tae. Tae yan ng kambing. Yung tawag sa kambing, tawag kambling. Di palitin ako ingon kagis, palitan ko nimo dito sa adno. Ang kurang Sa'yo kaayo? ice cream. Kadura na 5 kilometers naman na. Kape kailangan ko masakit ka bag. Sakit Lain ako kayo ulo. sa tanan. Ako kay kapoy mag-holding may akong trabaho karon. Tiban. Kuyog lang daw mo tiban. Mag-vlog mo duha dito. Wag yung mga batasan mga anak ka do ila lang siguro na ila sarili. Wag yung di mo nang gawas oy. Tini o juice lagi. Di mo na imo gris mo na imo na panghatag na ko di ba mo makiya ka na.
Consider naman na sa Timila. Ay na lang Grace, bahala guhawon ko. Naman siya consideration. Lain yung mga bata. Pagitaan na natin ka sa fridge. Gusto ka beer? Ha? Beer. Oh. Ay, something just ato mo. Sa imo ko pahubugon. At least naa kay imuha. Aslong kay ang kuan do. Aslong kay ang kuan Lami. tambula. Lami san. No? Damian mo. You know this? Sa English na this? Ambot. Parsley. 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 Dakating parsley. Kan ani mao? Salad. Away batasan eh. Di ko mukaw na sobra di mo pakaon mo na ko gabaan ka na ko. Wala dili ni sobra oy. Kaganina ni na lunch. Gibilin man ni diri. Di mo ko mukaw na na. Okay. Di na siya mukhang bagyo beans pad bawal man niya. Ay bawal din na nimo karon. Oh, sobrang ra kas kahirap tima oy. Bagyo. Di na Baguio Beans. Social na sa Baguio Beans. Pinaka-fancy na kinamurag. Pinakauna sa Baguio Beans. Bahala nagbarato pa na Grace. Kung saan ang pansi ba nisa? Fancy. What is the meaning of pansi? Like social. Ganda. Ah, social eh. Oo. Social ba na? Pinaka-fancy na sa Ugmaran ako ni tawas og kaon niya butangan ako ni siya limon o uling. Pwede na mo ka makakaog isda ugma. Matubi ko ginawa yung banasa ko pang taxi day. Unsa ka dito? Bangga ni magdang eh magtunga ka taxi bay ka 20 ya bay. Dili ako mag-taxi kay alas 4 pa ako pasok ko magunsa magtawo. Pero wala man kay drive. Awa man kay trabaho. Oo. Wala kay kuan limpyo balay. Nakayatag di pure balay. Wala man ni Ano ko si Adam ba siguro to na teacher? Kaya ko ba be? Wala. Kaya po part-time mo sa kay. Kung sa mga araw karon ma. As usual, I'm so tired. Usual boy tarunga ba ni? Makiyon. Unsa di ko istorya? As usual. Pagtarong eh, magay karo. So tarunga po ni English. Kay ikaw ba mag-English to bay masabtan imong kastorya. Promise. Kasabot mo ng Amerikano sa Di kayo mo sila nasabtan ka na mo istorya ka nga putol-putol tapos kasunod din mong sagot iba na naman. Sure. Anak bitaw Yes. magsalita. Ang anak Ako ko, imong kastorya magsira kung nga ang service o na lang ko. Oo. bantu ra ino ko sa Amerikano nga talatala daw ko. Oh, mura kag nang gilok do usahay. Kahit ta kag sayaw, katawa, ikaw ra isa. Singo na. Hala, ma-aging na ba na sa start? Sign of progress naman. So unsa man mag-ipon na ta pang sud sa ano home. Sa pagtuon mo na ko pag ito sa sinta. Kaya ba itong aging sa mga palong maglinoposal? Yeah. Hoy Grace, I am not pinupusal Grace ko eh. Inaana ba naman? Sa pagtuon mo na ko. Tama ko, uy. Nganong may ibagubin sila o pa man eh? Hinahilaw, uy. Ang kakainana, di na pagluto. Wala sa inyo, no? Wala ka nagdako, nagkaong ginana, no? Wala because I was growing up with a Din sa ning mani. poor family. Kay mama, Gidato di gidituan di kasi mulula di lulo sa una. imo hana kay ate. Ako ano yung magbaryani ko ugma. Ano mo bariyan ikaw sila sa Dato bitaw sila sa una, kaya dako kayo ilang balay. Di pobre Tapos we. daghan og kuan, daghan og Sila lula nimo. Oo. Pobre we. Dato ba sila, diba, no? Dai ka to naman ulit ako sila mama nindot tagtrabaho sa dulo. Pobre po. Mariaman pa rin siya pagkuan ako. Uy, paminaw sa nako asa day kauwa magunta sa campus. Ngano mga tuli magkadili magatubang. Lugo na nga tuloy, may hugaw ko. Lugugan, uy. Hika. Kapilingon, may hugaw. Ano naman ako rang kikuan kay... Kasabihin mo maglihan na. Ayo. Lami kayo kasunat. Makabugas bra na. No? Mau di mong naw mura na bangguran. Wala. Grabe sa bangguran. Dili lagi, wala lagi gatas. Dili ko kay para ni baryani ugma usa mo koy magluto. Ay, barato. Danala so na isugo sa akong. Baratahunin, no? Uy, paminaw sana ko istorya sa ko. Dili pa ta ka dusi ba ni Grace. Na ay, ko istorya. pamakot. Nasa ko Na istorya. ay price dire hulok. Look the price here. Baratahunin kayo dos. Ito, kadusin ni. Paminaw sana ko. Dusi lagi. 40 ang kilo.
So, 1/4 na. But-buton kay kabitan usaon, uy. Wala, gusto ka tanaw ka resibo asa to resibo. Tanaw sana ko ba? Magunsa ka ugma sa imo. Yung ano mantok ka. Mami, Miss Pila man. Nawala kay part-time. Wala. Hoy, muto Okay, kag part-time ba? Ano mo kung tagay part-time? tuo kag 12 ni? Dusi bitaw gis. Ma, Ma, may pistachio man na. uy, mura kong rani, uy. Wala kisa iyo ni mo. Uy, tanaw Uy. dito resibo. Sa asa. Makita kong sa medyo resibo. kumutuo. Makita yapak niya. Ngayon hikap ang kanang nga tuli ka. Wala ko nang natuli. Ako nang gikuha na kundungan kay ni Katul. Limpyo na kundungan. Bisi tag-adlaw ko maglimpyo. Asa man to pitasyo nga iya gitago bantig magbago pangita na ug mag-asa. Dahil mata na yung kanto. Lumatas ako. Maingay daw. Patay dyan mo ato. Wa pa Ay, nakapili. mo ni. May batasan niya. Gitipan ako kay mo. Wala na lami pag ma-air. Wala mo po. Kamu daw ba mga batasan? Ano ang kuman? Ikaw may pinakasabaan diri ma. Sige uno-uno sabo. Kung Ikaw ay uno-uno pagkabuti mo mga sa tagmansya. Huy, nag-ilong naman ni. Wala ba ya? Hindi na ako mastorya hatin na ikaw. Masig istorya ng tao. Basta kami duha very quiet kay ni. Bawo yung dugo, di mo quiet. Mga salbahe mo mga pagkaanak. Ikaw Rajud ang pinakanoy si diri. Panghugas plato ba niya? Ikaw maghugas plato. Di na maghugos uy patay jud mo. Hugas. Hindi ko pugaso. Kapuyan ninyo. Wala katapulan ninyo. Ikaw gabaan ba mo na ako. Inahan ba ako ninyo. Uy, mga batasan mga anak ko. Pero gabaan pala mo na ako ba nga. Guys, babay na mga guys. Mga salbay, mga anak na ko. Okay. Palit lagman siya ba? Wag ko palit eh. Bye.